Kumusta yung panginabuhi karong kuan? Karong ECQ? Lagi tagok try mo juti tay di kay tungod sa dito ko ba. Rocky Santino. Ato tag downtown. Muna ning ikatulong adlaw sa pagbalik sa ECQ diri sa Cebu. Ay quarantine pass dati atong green. Gi-suspended na siya. Suspendido na siya mga lodi. Nanay bagong quarantine pass. So di na basa-basa nga makagawas. As pinili na siya ang pwede nga makagawas. Ang makagawas katulang na importante gid nga paliton. Okay? So muna og karon kay magpalit kog ligid kay ang akong ligid wa na gyud pakes na gid lodi. Flat na kay giranin flat na ko kay wa pay budget. So karon naigam yung budget so palitan tog ligid. Ito magpalit ko og kanang pagkaon para pang konsumo. Isa to paliton? Rice kibi. Isa plus gabi eh. Katukaon. Bubble gum? Dili katukaon ba? Ah, katong nips. Yan ang nips nga naman. Ako sa dili. Lips ako ah. Lips ako. Lips. Ha? Lips. Dula na sila, nag-live streaming na sila Orac Santino. Yaw, salamat dahil kay Arthur Villagonzalo sa ato ang mask. Hapo kayo, pugi kayo. So gisapon ako na sa akong surgical mask. Muni ang ato ang motor mga lodi oh. Muni ginaingon nga murder kayo, diba? Flat na gitahon kay siya. Ginaraning flat na ko ni siya kay wagi budget. Kinahanglan siya. Pero tubeless na siya. Kaya na ako magi. Wala po naon sa ang iyang ligid. Ang iyang ang iyang si tawag ni Mags. Cebu Medical Center na diha. Tapos padiretso ta diri sa ECP. Ata diri sa sentro sa Kulon mga lodi. Okay. Morning metro. So inani na kami nga diri karon. Kung ikumpara nimo sa una, unsa kadagang nga tawo mga lodi. Sa diri ta sa entrance sa merkado sa Carbon mga lodi. So inani na pud kami nga diri pagka basa-basa makasulod diri. So by coding ang apelyido, imong pangalan o kung sa ka pwede makagawas. Pag limitado lang pud ang pwede makagawas mga lodi. Tubangan diri sa Our Lady of Mount Carmel Parish, Recolitos mga lodi. So balikan tug tuyok. Motor digid pwede makasulod ang motor diri. So kinahanglan parking mo diri sa kilid. So ikaw magpaklay ka padulong sa sud. Gusto ka. So dito mosulod ha. Sa pagkakaroon wa pa ko'y nakita nga nga ligid habang gatik tuyok mga lodi. Gituyok-tuyok na nako ang tibuok og wa jud ko'y nakita nga mga ligid. Og sa dihang nangutana ko sa usa ka tawo og diri naabtan nako diri dapita sa may Pasil mga lodi nga si Kuya Dennis. Si Kuya Dennis usa sa mga naapektuhan tungod niini nga COVID-19. Pamilyado pud siya pero kinahanglan siya mo diskarte para sa iyang pamilya aron na makaon o mapalit nga bugas pag uli niya sa balay. Pero maayo na lang kay naabtan ako diri nga napare na maligag-ligid og nakapalit jud ko. O karon mao na si Kuya Dennis ang nagtaod sa ligid. Naga-home service po ka kung halimbawa na imo kuan sa imo, labi na karong sitwasyon na. Pwede. Unsay Okay number tagaan ka. Muhatag ang number. Kung unsay number nimo sir? 0961 0961 815 6122. Kumusta yung panginabuhi karong kuan? Karong ECQ? lagi tagok try mo juti tay di kay tungod sa dito ko ba. Pero ay problema kailangan si Wad ID. So magagawas gyapon. Magagawas ka. Na makadiri sa Pasil so inyong balay asa napita? Sa Barangay Busay. Barangay Busay. Kada adlaw nagauli ka? Oh. Lalo ka lagi ako ngabang na diri. Para diri di na ka maguli-uli. Imong pamilya nas Busay. Sa imong pangita karon na karon na dili lisod okay ra or sa may sitwasyon na imong ikumpara nimo sa una? Lahi kay diferensya. Ngano sa may diferensya? Ang income una wagi ni na so kay lapas pa og libo. Pero karon Utso o libo ang usa ka adlaw. oh
kaka-adlaw ba? Kaka-dutihan ba? Kaya daghan ng customer yun, daghan kami mechanic ko yun, pero kung yung extra rin lingaw kayo. Karon mga inaro mga pagsugod sa ECQ, mga pilay ma-income po nimo ba? Karon pagsugod sa ECQ, pagbalik sa ECQ. Wa pa pagbalik duty na ko karon. Kato pagsugod sa ECQ, may kay diferensya income nimo? Oh, dako may diferensya. Mga pila na lang ang pwede mo magkonte sa kadlaw. Oh, karon. Kaya lang namin bangko ni. Na? Kaya kay 3-4. Okay. Uling sa iyo, wala guys. Okay, na may korupsyon, so di ba? Okay. Lahat di kay sitwasyon kayo. Karon. So, karon mga lodi, mo kuan siya mo home service siya, unsang daot niyo sa motor, problema or bisag unsa sa motor. Sige, si Kuya Dennis, kontakan niyo sa number. So, naka-post sa screen mga kabarangay. Habang kaistorya na ako si Kuya Dennis, makita gyud sa iyang dagway ang kalisod ug kapait sa sitwasyon karon may tungod ni ining COVID-19. Usahay gisulti pa niya sa kuha na uban nga magpaayo, makalimtan pa ang bayad. Pero sige na lang daw. Basig wa po'y kwarta ang nagpaayo. Pero nga nang magpaayo man kung way kwarta. Sa sitwasyon karon wala niya panumbalinga ang kahadlok may tungod ni ining virus basta kay ang importante makadiskarte siya para sa iyang pamilya. Lodi na ta diri sa Pasil. Ay lain na ligid og mga kuan motor parts. So, mo ninyo makita diri. Taurus merchandising mga lodi. And straight ka dito. O karon, makadaga na gyud tarong akong motor. Og tungod salamat kay Kuya Dennis nga giayo gyud niya. Og naa gyud natauran na gyud ligid. Salamat sa Taurus Motor Parts nga nag-abri sila. Ug sa wakas nakapalit jud kog ligid kay sige kog tuyok-tuyok wa jud ko nakitang ligid. Karon kay sakto na atong ligid, pwede na ta makabiyahe, padulong sa trabaho ug pauli sa balay. Paki-subscribe sa atong YouTube channel. Ako si Papa Rocky. Daghang salamat.